Dito guys, mga Pako. Saloyski. Pako. Diyos, wow, madaigay pa sa. Oo. Di, ni mo hurot ni diring Pako. Hurot kayo nang ini. Wa, dugay-dugay daw silang baloy abantingan ni. Kaya katamang pag-ani ko sana Pako. Magkani. Taod-taod na pugawa ka Pako ba? Kanang Pako. Sa kuha na nga ni Keke. Latang-latangan na. Mugali. Hindi Pako. Ang atras ang gabo diyan basta kitang gulang. Dali kayong Pako guys. Wow. Kanang Pako. Tapos Daig-daig. halay Ginoo. Ginamos daw tayo perfect pang-utan.